Kanina make-up look guys is graduate ni grade 6 akong anak. So nag-request ilang teacher nga make-upan sila para sa ilang pictorial sa ilang yearbook. Ug ang request sad sa ilang teacher guys, kailangan is simple make-up. Mo nang kailangan jud nato ipagawas ang atong talent nga pagkainahan. Kay kailangan jud nato ng mga inahan nga kailangan jud ipagawas sa totong talent kay lagi pag natay talent is makatipid jud ta. Ug dili na ta maproblema ug asa ta magpa-make-up ug unsa ato ibayad para pa-make-up sa tuang anak. Ug kani sad nga time guys is kaduha sila mag-pictorial, bali 2 days sila nga mag-pictorial sa ilang graduation. Mo ni kani nga make-up is part 1 pa lang ni. So first day guys is nag-spray lang ko ana og Lux Organic Mist. Then nagkilay na sad ko. Then pag man akong kilay is akong limpyuhan og concealer ang iyang kilay. Mo nang every time magkilay mo guys is adyo nyo kalimti og limpyo og concealer ang kilay kay para mo form ang inyong kilay og nindot siya tanawon. Sunod akong gibutang ang primer. Kailangan jud ko magbutang og primer ni Kisses kay lagi para mo long last ang makeup niya kay wala ko kabalo og ano sa mag-start ang ilang pictorial kay dili mi kasulod sa ilahang school. Ug kailangan sad plakado na daan ilang makeup kay para dili na mi magsigi og retouch. Pag human sa primer nagbutang na sad ko ana og foundation. So anyway guys, lain day kay akong tingog no kay lagi giubo jud ko og nadutlan jud ko karon sa mga sipon ug ubo please lang. Ug kanisad nga makeup karon ni Kisses guys isayon ra sad kaayo ni. Kay lagi simple makeup ra pag moingon magukag simple makeup is dali ra jud kay siya buhaton. Ug mao jud akong pinakaganahan pag naay magpa-makeup nako din moingon simple makeup ra. Kay feeling man gud nako guys is wa ko lisod-lisura sa ko ang trabaho please lang. Ug anyway guys, balik na sa akong makeup. So nagbutang day ko ana og concealer. So sa concealer jud ako yung gamiton ana kay si Fit Me concealer. Ug nagbutang na sad ko ang cream contour. So kailangan jud kay nato ng contour guys kay di ta ka pamakak nga mutas atong ilong ug mugamay kun atong naong ba. Kay kanamang kung pag-contour nimo sa imong makeup guys is marara po ka girituki ana ni Doc Yapi ba. Ug dili na lang siguro nako pangalanan ang mga product nga akong gipanggamit guys no kay di man po na siya sponsor please lang. Dayon guys, if ever gani nga ang inyong make-upan is oily skin siya, ang gamitan niyo nga powder kay Shinichido Creamy Glow kay perfect kay na siya para sa mga oily skin. O gusto mo mo-order ana nga product guys is agto lang mo sa ako ang TikTok shop. So samtang nag-eyeshadow mo guys, so ibiksa nato natong powder so pasagdaan sa nato na. Di sa nato i-remove ang ato ang powder. Og sa eyeshadow day ni Kisses, so nga akong gigamit ang nga color guys is tulo ra jud ka buok. Gimix lang nako ng tulo ka color og sayo na sad kay ning eyeshadow karon. Mao nang relax ra kay akong pag-makeup for today's video. Kay lagi sayo na kay buhaton ang ihang makeup karon. Og sa pagbuhat niyo sa eyeshadow guys, kailangan jud ninyo i-blend din yung mayo yung eyeshadow para mulutaw ang iyang color og nindot kay siya tan-awon. Og para fresh looking kay tanaw niyang eyes, so magbutang ta og mga shimmer route. So powder glitters na nga akong gibutang sa iyang eyeshadow. Ug kanisad nga time bitaw guys no si Kisses kay katugon pa kayo so tulog-tulugan ko niya while nag-makeup ko. Kay lagi ni mata mi og alas 4 pa sa kadlawon. Kay ilang pictorial kailangan alas 7 pa na sila silang school. Og nag-pick up na day kog powder contour ani guys kay para ma-emphasize na ko iyang naw ug mo-form jud ang ihang naw. Og na ko nabasahan nga comment guys, so nay nag-comment nga lagi daw bukat ako no kay kog kamot. Kay nganong man nagdalag puthaw ang akong kamot samtang nag-makeup ko please lang. Og next day guys, proceed na ta sa to ang blush on. So sa blush on, mo ginay pirmi nako gamiton nga blush on kay ganahan kay ko ana nga color. Kay kung kana magud nga blush on kay marag natural look kay tan-awon ang imuhang cheeks. Og next day ana nagbutang na sad ko ana og highlighter. So mo na akong pinakaganahan sa tanang makeup ang kanang highlighter. Kay lagi mo na isa nagdala nga fresh looking kayo tan-awon ang ato ang makeup look. Og sa lipstick guys, akong gigamit ana is nude color. Og nagbutang na sad ko ana black eyeliner. Og gibutangan sad nako ang iyang lower eyeshadow. So kung sa to color niya sa eyeshadow sa taas, so mo sad akong gibutang sa iyang lower eyeshadow nga color. Ug ang pinaka-last nga mo kompleto sa tong makeup guys is mag-spray ta og Lux Organic Mist. Kay hair and makeup man ang gibuhat nako karon ni Kisses. So mo nang iyang buhok ako na po nang gitaro. Dayon kay para dali ra kay sa tanan, so ako ra nang gikulot ang iyang buhok kay lagi nautda na mi og time. Og dili galing unta inana dapat ang iyang buhok ang akong buhaton. Pero lagi ka wala naman mi time, so mo nang gikulot na lang nako sa tubangan ang iyang buhok. So sa paghuman sa tong makeup guys, so inana nakagwapa ang ako ang anak. O kani nga makeup look day guys, is daghan kay naka-appreciate sa iya ha kay lagi daw gwapa kay siya og nindot kay ang makeup. O diba, grabe na jud kay mo magic ang ato ang mga kamot pag inahanat ta. So pilit na lang jud nato ipagawas ang ato ang talent ani. Anyway guys, mo rin ako i-share sa inyo og diri na tanahuman mo ng bye oy.